Mayong gabi sa tanan, mayong gabi sa mga subscriber ni Papos Vlog, mayong gabi sa mga dili subscribers nga naminaw nagtanaw karon sa video ug hinaot nga nakamo sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay uban sa membro sa inyong panimalay ug membro sa banay. Hinaot nga ang gugma ug ang grasya sa Dios nga inyong gisaluhan sa matag karon ug kunya uban ang kalipay ug gugma sa Dios. Mayong gabi kaninyong tanan. Magpadayon kita mga kaigsuonan sa pag-evangelize sa pulong sa Ginoo. Mabasa kini dinhi sa Gipadayag 3. Gipadayag bersikulo 3 kapitulo 10 tudling ngadto sa 13. Nagkanayon mga kaigsuonan. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga ikaw magpailob, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Muana ako sa labing madali, bantay nga dili maunsa kanang imong hiyuptan aron walay makailob sa imong korona sa kadaugan. Ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios ug dili nagayod siya mobiya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Busa kon may dalonggan kamo, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios ug mga kaigsuonan dinhi sa Gipadayag 3. Tataw kayo mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong Hesukristo ang tagya sa atong kinabuhi hapit na moabot o moabotay na sa madali nga panahon. Og kitang tanan mabinantayon sa atong mga gipanghimo mga kaigsuonan kay kita pagahukman base sa hukman sa Ginoo base sa atong gipanghimo. So kung kabalo na ta kay mga intelihente man kuno ang tao. So kabalo na ta sa atong gipanghimo. So andamon na nato ang atong mga kaugalingon mga kaigsuonan. So sa panahon nga matubang na kita kang Hesukristo, dili na kita angay nga mo o wala na kita angay nga mo supak pa o mo question pa iyang gipahamtang diri kanato. Kay giingon naman dinhi mga kaigsuonan, busa kun may dalunggan kamo pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Daghan nga mga balasahon mga kaigsuonan, daghan na mga propeta nga gimugna giatahasan sa Ginoo aron sa pagkatag sa pulong sa Ginoo ug sa pagkatag sa mga pulong nga agay pagasundon sa mga tao mga kaigsuonan. Apan kanang mga gihimo sa Ginoo nga mga propeta o mga evangelical persons ato lamang kanang gipangbiay-biay mga kaigsuonan. So nagpatigbabaw kanato ang garbo, nagpatigbabaw kanato nga kita ang matuman dili ang uban nga tao. So tataw kayo mga kaigsuonan nga ang Ginoo hapit na maabot. Dili na to matagna kung anos maabot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Wala ta masayod ana mga kaigsuonan kundi ang Ginoo lamang. Ang Ginoo ra ang nasayod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Wala nay lain. O hinaot nga kita sa tagsa nato ka kinabuhi, andam na kita sa panahon sa pag-atubang sa atong magluluwas kay hapit na o maabot. Ingon man dinhi mga kaigsuonan,
Tungod kay gituman mo man ang akong mga sugo o ang akong sugo nga ikaw magpailob, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. So aduna pa di ay mga pagsulay sa mga tao o kanato nga mga tao, mga kaigsunan nga binuhat sa Ginoo. So tataw kay dinhi sa gipadayag 3. Ipadayag 3 Gis nga kung magtuman kita sa gisugo sa Ginoo diri kanato, ang imensyon na dinhi magpailob, ilikay kita sa mga kalisdanan nga maabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Ingon pagidya dinhi sa 11 mga kaigsuonan, muanha ako sa labing madali. Bantayi nga dili maunsa kanang imong ihuptan aron walay makailob sa imong korona sa kadaugan. So magbanantayon kita mga kaigsuonan sa atong mga gipanghimo, sa atong gipangsulti, gumikan kay hapit na gayud mabot ang Ginoo, ug hukman kita base sa atong gipanghimo ug base sa atong gipang huna-huna mga kaigsuonan. So hinaot nga mubasa kamo o mubasa kita og Biblia mga kaigsuonan, sunda lang ninyo si Papos Vlog ug hinaot nga makatabang ako kaninyo, especially sa inyong espirituhanon nga side. So tutok lang mga kaigsuonan sa kang Papos Vlog, comment lang mo palihog kay ako kanang pagabasahon, dili lang kita magalantugi mga kaigsuonan. Ang akong Biblia mga kaigsuonan, ako kining pinalit, that was 1992. So bata pa ko nini mga kaigsuonan nga Biblia, ako kining napalit. So mo kini ang una na kong pinalit nga butang dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan nga Biblia. That was 1992. Dugay-dugay na kini mga kaigsuonan. So kung unsa ang inyong mga Biblia mga kaigsuonan nga gihuptan karon, basaha kana. Basaha ug hangyowa ang balan nga espiritu nga lamdagan ang imong hunahuna aron masabtan nimo ug unsa ang imong gibasa ug unsa ang pulong nga imong gibigkas o gibasa dinha sa Biblia. Dalaygon ang Dios, dalaygon ang makagagahom sa ngalan ni Hesus. Ang tanan nga mga subscriber ni Papos Vlog ug ang nagbasa sa mga o nagtan-aw sa mga video makabaton og kinabuhing walay katapusan ug magmalipayon sa iyang kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Mayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan, mayong gabi sa mga subscribers ni Papos Vlog. Aniya nasab kata karon sa mubo nga panahon sa atong panagtuban ug ubani ako ninyo aron sa pagasaysay pagbatbat sa pulong sa Ginoo nga kinutlo dinhi sa palasahon nga gipadayag 22 bersikulo 22 kapitulo 12 paingon sa 14 mga kaigsuonan. So sa dili pa nato batbaton ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga nasulat dinhi sa Biblia, atagi ako sa pagtimbaya sa akong mga subscribers, sa mga subscribers ni Papos Vlog diha sa Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Hinaot nga naa kamo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, uban sa inyong membro sa banay o membro sa pamilya, uban ang grasya sa Dios nga naghatag kaninyo kalipay ug naghatag kaninyo og panagdait. Hinaot nga naa kamo sa pagkamalipayon mga kaigsuonan, luyo pa man sa pagsagubang sa kapitos sa atong panginabuhi mga kaigsuonan. So una pa nako ibatbaton mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo
ako gamay paminaw kamo sa akong mubo nga mga pamalandong mga kaigsuunan. Ang tao mga kaigsuunan manginabuhi para adunay sweldo ug aron makapalit sa ilang mga bisti, makapalit sa ilang mga gusto nga kanon nga tawhanon nga pagkaon mga kaigsuunan. Manarbaho ang tao mga kaigsuunan aron lamang nga magmalipayon sila uban sa ilang pamilya o uban sa mga tagsa-tagsa ka mga partners sa mga subscribers ni Papos Vlog ug uban sa mga nagkadaiyang mga pamaagi sa ilang pagka close, no? So busa manarbaho sila kay aron aduna adnaa sila'y magasto ug magmalipayon sila sa ilang human sila makadawat sa ilang mga sweldo mga kaigsuunan. Apan mga kaigsuunan, ang pulong sa Ginoo ila raman ka nang gibasa ug ila raman ka nang gihunahuna base sa ilang kaugalingon nga pagsabot ug diha sa ilang kaugalingon lamang mga kaigsuunan. Adunay mga tumong ug tinguha mga kaigsuunan nganong naakita nining kalibutana. Nagkalilain nga mga butang panag-ingnan aron unta ang tawo nga makasabot kung unsa gyud ang pulong sa Ginoo ngano ang tawo iyahang gipakatawo nining kalibutana mga kaigsuunan. So batbaton ko na mga kaigsuunan dinhi sa Gipadayag 22, kapitulo 22, versikulo 12 nagkanayon mga kaigsuunan. Si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang nahiuna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Bulahan kadtong naglabas sa iyang mga bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nakahatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios ug hinaot mga kaigsuunan ato kining pamalandungan gamay nga mga pulong. So laktod na to nga pagkasulti mga kaigsuunan si Jesus tataw kidinhi bisan dinhi sa Gipadayag 22 versikulo 22 kapitulo 12. Mubalik si Jesus sa dili madugay aron sa pagganti sa tagsa-tagsa o sumala sa ilang binuhatan. Si Jesus mao ang Alpha ug ang Omega, ang nahiuna ug ang naulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Bulahan kadtong naglabas sa iyang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Unsa ba ang buot ipasabot mga kaigsuunan nga bulahan kadtong naglabas sa ilang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon? Bisti mga kaigsuunan buot ipasabot kadtong nagtuman sa pulong sa Ginoo, kadtong mga tawo nga nagtuman ug unsa ang gilatid sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia mga kaigsuunan. Nagpadayon sa iyahang paghimo nga Dios nun nga mga butang aron makapahimuot sa atong labawng makagagahom ang tag-iya sa atong kinabuhi mga kaigsuunan. Mao kana mga kaigsuunan ang giingon nga bulahan kadtong naglabas sa ilang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Mao kana mga kaigsuunan ang giingon dinhi, no?
hinaot ng taon mga kaigsuonan nga dili nato saipon ang pag-interpret niini mga kaigsuonan. Dili na kita magahulat mga kaigsuonan ug aduna pay Kristo nga matawo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan aron sa pagluwas. Si Jesus na miing mismo niingon nga balik na siya sa dili madugay. Salamat sa Dios mga kaigsuonan ug dalaygon ang Dios, dalaygon ang tagiya sa atong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.